Ah, so, na-stress niya. Ano, Mark? Mga nalamigan, muscles. Ang sarap ng pas mo? Hindi naman pas mo nalamigan nga sa trabaho or lakaw, anak ako sa nalamigan. Ah, okay. Yung ano eh. Okay. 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 Oh. It's kalagin na suloy. Basta to, nahagpo na ano, na muscle. Oo. Yan ang bugnawan. Oo, yan. Oo. Yan. Sige ka ganahan maghabol. Okay. May pag kayo na ito nga gasagi malakit masahan. Nato eh. Kasi example na magbagtas ko eh, ito hubog na mga lugar. Yung baktas ka, tapos hugas tayo. For example, kapoy kag sige tindog, tapos Kasi sitin. naghigda ka, wala ni mo kita bulan mo, di ka bulan ni mo ang tingin, nagamigan, wala na. Okay, gets. Mo man niya maggunit sa weight sa tao. Baga kay tao kung isihan. Ay, gagi, sorry kayo. Grabe. Na-push ka na naman. Sabi, huwag kayo. Ayaw masikot kayo. Gilaw ka na, Mama Enzoy. Wala man, dili man ang gilo. Gilaw ko si Mama Enzoy. Hindi ka nag-jay ko. Mama Enzoy. Ayaw. Oh. Okay ka, gilot. Okay, may gilot. May sa mga ito. Sa ito pa, kung gigan ko gago, maglakaw ko, habulan, din ako tiil. Oo.